are saved. Amen? Humana gipugas, humana ang kalwasan. Igo na lang kang muani. Naunsa ka klase nga pag-ani? Una, daghang klaseng animon. Ang imong pagkamataro pero kung sana na sa butang ng imong naani. Because of His grace. Pagpalatakan siya. Nagmalinawon ka kanon, kung sana na sa imong giani. Wala ka na rin kamot, aron ka magmalinawon. Sa balay rin po, wala gid po sa balay rin po, may pulong ka. Dito hindi ka sa balay. Pagkatanaw sa pag-ibig ko, bubot yan po yung puto. Na naman, kaya una-una ni mo, relax ka, magmalinawon ka, wala. Naagya po sa Diyos ang kalinaw. Dagat yan eh, apil na ang kalam. Walang ikaw magpagamit ka. Gusto sa Diyos gamiton ka, aron muani ka sama nimo. Amen. Muani taon kinabuhi. Dagan kay nagdiani, panalangin kung saan nagdiani natin. Ang panimalay, pamilya, usala sa giani natin. Although nasayod ka na dunay kaaway, na maungyawa, mukurap sa atong kalinaw, mukurap sa atong panalangin, mukurap sa atong understanding, mukurap sa unsaynaan nato. Now, dili mag-igsunan sa Matthew chapter 13. Praise the Lord. Importante masabtan nato unsa ka importanteng grasya sa Dios and then how to activate the grace. In order that the grace will manifest tangibly, makita o mahikap nato ang iyang manifestation. Now sa verse 18, busa pamati kamo, obsakta ninyo ang kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas. Meaning, morning packet. Kadtong nakadungog sa mensahe, may tungod sa gingharian, apan wala makasabot nini at tungod sa yawa o sakmiton gikan kaniya ang mga bili nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Naay kaaway, nasayang ka ng trabaho sa kaaway, mao ang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. John 10 verse 10. Now, usahin sa Bible, hallelujah, kadtong nakadungog, kinsay nakadungog sa pulong sa Diyos? Kita tanan. Ang buol na tingali makadungog, pero nakadungog yapon kinala may sign language term. Amen. Now, ang nakadungog, kadtong nakadungog sa mensahe, unsa ang mensahe? The message of the kingdom. And what is the kingdom? Kingdom is all about Jesus Himself. Because Jesus is the kingdom of the Father. Amen. His kingdom, here on earth as it is in heaven. Amen. Si Jesus ang hari sa gingharian. Kung sa may pulo sa kingdom, may hari. Ang message na gihatag mo kay Sunan is the kingdom. Meaning, si Jesus ang mensahe. Unsa ang mensahe? Si Jesus. Who is Jesus? The grace. Amen? Si Jesus ang grasya. The word grace is also considered as a person. Because the grace teaches us to live right. In Titus chapter 2 verse 11. Nagtulo na ito ang grasya o kung hindi mo masabtan ang gingharian. Are you with me? Dagan sa distraction. Dagan siya o trap. O sa iyon sa pulong sa Diyos, kadtong nakadungog sa mensahe, may tungod sa gingharian apan wala kasabot. Hallelujah. Wala kasabot nini at tuon sa yawa. Kinsa at tuon sa yawa? Ha? Katong wala? Kasabot. Tignan yung nabalik soon. Salamat sa Diyos. Kaya nakasabot ko sa Kaya nakasabot ka.
Delikado mga kasabot. Ano naman? Ako sa'yo. Sakmiton niya. Yung kanin mo na sabdan, Brad. Glory to God. Kung sa inyo magkaigsunan, at doon sa yawa o sakmiton gikan kaniya ang mga bini na napugas diyan sa iyang kasing-kasing. Napugas na dinunta. Nananais kasing-kasing. Kapantay ka, na yung mga tendency sa mga Kristohanon na nakadurog sa puro sa Diyos, well, na kung sila pa sina ba? Hindi siguro diyan. So, ang iyang first motivation, first inspiration, kay ganahan ko sa nagsimbahan, ganahan ko sa mga kanta, guwapa ang ilang present worship, guwapo ang ilang present worship, kung kikaya siguro kay niya. Hantod niya dito. Along the way siya journey, ay pagsunod. Na yung mga trials, ang tendency makaigsunan, nawala ito yung pagbakit sa pag-adto sa ibahan. Meaning, kini ang minsay, wala ni gamot. Are you with me? Wala pa na rooted. Hence, Colossians, rooted, build up diya sa kaluwasan. So, ang tendency magkaigsunan, actually, dili man matawag sa yawa ang pulong. Dauton niya ang imong pagkakit. Dauton niya ang imong hula-hula, i-pollute niya. Tagaan ng senaryo, unsa nga klase pagsulay, unsa nga klase kahintang, pagpanginanglan. Well, kung sensitibo ka sa Ginoo mga igsunan, makaingon ka sa pagkagalingon, parties sa pagpangalan. Amen? Wala ma-exempted, bisan pag bilyonaryo ka, nakapagsulay. Amen? Bisan pag unsa ka klase ng kasikat na tao, mas dagko ka pagsulay. Ang buhaton sa kaaway makaisunan, ang imong kasing-kasing hasulod. Mao ng tendency makaisunan, na instead unta ka mulalong ka, mugudit ka, mamature ka, mamunga ka, kaya di man ka mamunga kung dili ka magamot. Are you with me? Dili ka mamunga makaisunan, hantod na mahimong mature ang atong punuan or ang atong pundasyon. Hinay-hinay lang, hantod makaisunan, mahibulo ka, muli pang ka. Amen! Muli pang ta. Kung ikaw na describe sa Ginoo pagtuo sama sa liso ng mustasa. Kaya ang pulong din harian, diha ka maka-gain of faith. Faith cometh by hearing the word of God. Unsang word of God is the kingdom of God. Unsang kingdom of God is Jesus. Unsang word of God is Jesus. Amen. Ang mensahe mo ay atong the best na pagkaon. Pinaka-nindot ng pundasyon. Glory to God. So ang kasing-kasing, sama miini ang bini na nahulog dito sa agianan. Actually, ang preceding verses, chapter 6 mga kaisuan, disgutan na may tungkol sa pagtanong sa mga area, sa yuta, may tabukon, tabunukon, tabunok, batuon, sampinitan, o kung sa pa, sa bukon. Good soil. Batuon. Hallelujah. Mato din mga kaisunan, giulag ko ay ini sama na nahulog dito sa agianan. So kung agianan, di kita pa siguro makaisunan ng lupubok. Kung agianan, may pwede matumban. So dito siya makatubok. Now, paano man ditutuloy ni Jesus? Eksuna po ng sakto. Nga naman na si Jesus particular siya about the sea. Nga naman particular si Jesus about the sea. Because Jesus is the sea. Amen. Dili gusto si Jesus na matanong sa iyong kinabuhi, nga daw ikaw sama ka sa dalan. Nga daw ikaw sama ka sa sampilitan. Nga daw ikaw o kita sama ka sa mga batuon.
Mutubo ta karon unya tiud-tiud wala na. Mutubo kag pipila ka adlaw, pipila ka semana, pipila ka bulan, bisan pipila ka tuig lang. After 3 years, wa naman. 2 years, wa naman. Backslide naman. Naman si Jesus particular nini. Mula si Jesus magkaigsunan, gusto niyang maumul ta. Gusto niyang maprosisa ta. In order for us to become a fertile ground. Amen? How to become a fertile ground? Unsa man kita mahimong tabulok magkaigsunan. Labaw sa tanan magkaigsunan, nasayod ta nga ang Diyos naghatag na to sa maong grasya. O ang Espiritu Santo magkaigsunan, nagisilyo sa Diyos na to. It is because of the Holy Ghost na kita mahimong fertile ground. The moment you accept Jesus Christ with all your hearts, ang Holy Spirit magkaigsunan, magmanifest sa imong kasing-kasing. I-preparar ang imong kasing-kasing. I-preparar ang imong unang-unang. Amen. Diya na tayo magkaigsunan ang challenge. Naanay conviction, naanay guidance, and then, mula yung sa Bible, sa 1 John magkaigsunan, say, dili magkasumbake o dili magka-uyon ang unod o ang Espiritu Santo. The Holy Spirit, the flesh. Diya ang battle. Are you with me? Now, therefore, magkaigsunan, we need to be more sensitive. We need the grace of God. Na mag-prevail ta, mudaog ta sa atong trials. Amen? Muna nga, ang prayer usa sa pinaka-powerful weapon. We need to humble. We need to humble. Lord, I need your grace. Kaya kung wala'y grasya sa Ginoo magkaigsunan, ayuhon ka tulad sa iyawa. You know what? Kung wala'y grasya sa Diyos, ayuhon ka tulad sa iyawa. Ang grasya rin sa Ginoo available 24 hours. 24/7 at wala siya. The more ta mo butin sa grace, the more ta mo musabot, makasabot sa grace, the more po ang Holy Spirit mo empower natin. Ganun ikinanglan natin Holy Spirit, kay siya ang makahatag na tugma. Siya ang makahatag na pagkamakaroon. Amen? Pagkamaayo, pagpugong sa kagalingon, unsa pa? Pagkamaadho, the 9 fruits of the Holy Ghost. Maura na makaigsunan. Dili ta perfecto sa atong pagkaanak sa Diyos. Apan makaigsunan because of Jesus. Amen? Because of the Holy Spirit. Ma-imitate na to ang pinapuli ni Jesus. At ang lapanan siya. Hallelujah, glory to God. Apan wala kami. Apan wala. Okay, verse 20. Ang bini na naghatag sa yutang baton sama sa mga tao nga malipayon bidawat sa misay sa pagkadungog nila ni. Sa daw, ang bini na nahulog sa yutang baton sama sa mga tao nga malipayon bidawat sa misay sa pagkadungog nila ni. Tayman ko. Unsa daw kaigsunan? Hallelujah. Ang binig na nahulog sa yutang baton sama sa mga tao nga malipayon ng tumog. Nakita ba natin sa church sa mga kasimbahanan? O sa mga Bible study, ay mga taong nalipay. Nindot kay minsay, minsay about prosperity gospel, minsay about hope, about love. Nindot kay sa nalipay kayo. Niluta sa minsay. Apan makaigsunan, bato pa din kasi. Bato. Ano na yung bato? Meaning, kung bato o kasing-kasi ng tao, ngunit tao galbuso. Di pasultihan, dali na kayo masakitan, dali na manuhod, dali na rin damay-damay na dahil makaigsunan. Apan kung ang kasing-kasi nga ito makaigsunan, nahimo ng perder sa Ginoo. Tinuutan nga na atake sa tumunahon na, manuhod ko, masuko, di ko karoon, matawid ko, pero prebil paghihapon, tungod na sa Ginoo.
Diyan mo mamisori mo kagalingon na kita dito benefit. Nanginanglan na dito sa Diyos. Amen? Mula na mo ang bulas ni mo, kabalutang, uy, hapit na yun ko makamatay. Hapit na yun ko nagsuko. Hapit na yun. At least, amen? But because of the grace. Amen. Amen! Hapit na yun na bumalikas na kong tama-taman. Palikaso yun na tama-taman. Salamat sa Diyos. Ayaw ka guilty mo dito. Salamat na yun. No, muna yung pasabot, diha ma-mission ang imong faithfulness dito. Di man ka perfect. Amen? Diya, nalis mo yung kagalingon na natin battle. We're not fighting against flesh and blood, but against principalities of darkness. Kanang nagmanipulate siya. So diyan na ito ma-mission, asa ka, kaduol kung asa ko kami sa Diyos. Kasi sa panahon na suko ka, sa panahon na luod ka, sa panahon na nalay ka, naluya ka, nakaimon kasi ng pagbulingon, the more that kung madalas sa Diyos. Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Apan wala kini makagamot diya kanila busa dili sila mula hutay. Maura ni danger. Kaya kung di ka gamot mga igsoon nagpabilin nga bato makasing-kasing, di ka kagaranti. Di ka kalahutay. Sayang ang pulo ka tuwing. Sayang ang 20 ka tuwing. Since birth mo na ginaka. Hanto na edad kag 30, 40, 50, ay na kami walang gana sa Ginoo. Sakto na matay ko doon kung magpangalagad di mo. Igsoon, ang gusto sa Ginoo ang pagkalain. Amen. Ang pagkalain. Nagadumdum ko ni si Rudy, sa Kasaka. Dito ilang pasusiko. Giayo sa Ginoo mga igsuunan. O nangalagad sa Ginoo. Igsimba dito sa sakripisyo kanto. Di ka dito sa naawan sa ngalan nga barangay. Hangtod lamang ang tuig. Ay nilok pinagatuloy. Kaya mo may istorya. Nawala na mo ng gana. Tungkol na dito sa kahintan. Ayaw mo sa kalistanan, sitwasyon. Hangtod makaigsuunan, nawala ko yung gana sa pangalaga. So wala na. Wala na gana. Abi ni mo, wala na gana sa pangalaga. Paminaw ni mo, gawas mo na kang magbububog, gawas mo na kang magbugyaka, gawas mo na kang simpamalikas, gawas mo na kang kasuko. Tanang sala na gusto ni mo, okay na sa imo. Kaya nga naman, paminaw ni mo, gawas mo na. So, naitabo mo kay Sunan. Salamat sa Ginoo, kaya nagsakripisyo dito silang pastoran dyan. Kaya nagbalatian na siya. Yung puan sa Ginoo. Dahil ito, nag-decide ako siya mabalik. Dito lang ito nagsimpa sa Pedro. Pila lang ka panahon dito mag-eksunan. Galing ng fake news pag yun ako i-announce ko na namatay si Rudy. Wala ka di ay. Nanghatag ang tag-20. Kasaka na. At kung pagkasunod daw, ngay pasinsa sa ako sa pastoran dali. Pastor, sorry kayo. Fake news na ita. Buhay pa niya si Rudy. Ko nga, sige lang. Basin ko bilang daw. Baka rin ko na sino. So, buwan ko sino. Pero masaya ko ako magpasabot. At least, nanalagan. Pabalik sa inyo. Amen. Amen! Not a ground. Mo ng grasya. Amen? Mo ng grasya. Dili po si Lord kanay malaglag lang. Pero di ta ka pangantin. Ika, biyan sa kusino pastor. Masarap kita ko balik sino. Punya dili. Pag biyan mo sa Ginoo nagpatuyan ka. Punya dito ka na timingan mga igsunan. Di ko mo judge dito. Pero ang pulong sa Ginoo na ay grasya. Amen. Ay grasya. Ngunit dagko king grasya sa Ginoo. Unmerited favor. Ikaluy ang lata. Amen! Pagkanindot, di kaluin ang lata. Muna kita bisang taniwala sa mga ups and down na to, makapalit ka, digrasyahan ka sa Ginoo. Digrasyahan ka sa Ginoo. Amen! Wala'y may laki na to, ani.
Muna sa akong gingon, kung walang grasya sa Ginoo, gipulatan at payo sa yawa. Ngano masulti na ko na ninyo? Nang-awa sa Jesus. Mauni ang picture kung saan punta ta sa yawa. Punta na lang kay giluwas na lang. Tawa, mo ni revelation. Giunsa pagpatay si Jesus. Like imagine. Giunsa si Jesus pagpulata. Giunsa sa paglatos. Giunsa si Jesus pagpatay. Ikaw ang ako unta kong angayan. Mao kay judgment sa sala. Mao kay consequence sa sala. Amen. Ang sala sa tibuok kalibutan mga igsunan, gisam-up diha kang Kristo. Siya ang nahimong sacrificial offering. Atonement of sin. Nindot o basta nindot na. Sobrang papansunod. Kung nalipay ka, kay nakay panalangin, nalipay kayo na yung bagong salina, bagong sulit, prosilpon, dili na tukman ang kalipay na binuwas na sa Ginoo. Amen. Moral na iwan na bali sa mga tao. Manuman ang magsimba ta. Hallelujah, praise the Lord. Lord, salamat. Manuman, dili pa na enough na mag-appreciate, magpasalamat sa gibuhat ni Jesus. Kaya kung walay grasya, kita ang diayog latos. Isa ka bunal dito, tiyaw-tiyaw na kapag-isunod. Nabi ko ito yung tawag-tawag si Mana Santa. Abi niyo ka si Mana Santa, insulto na sa Ginoo. Anong kailangan naman ka magpalatos pa lang sa diya? Kulang pa rin yung tibuhat ni Jesus. Amen! Ganun dahil, ang imong una-una, kung nagsakripisyo ka, makahatag ng pabor mo, ay sige na, ako kang paboran, kaya pamamatay kung ka o ng palangsang ka. Isa mo ka. Arinig mo? Kulang pa ba rin yung tibuhat ni Jesus? Siya yung nagpalangsang, kaya dili sa gusto, nakita ang pinangsang. Mao na perfect demonstration of God's love. O sa daw, perfect demonstration of God's love. Pero bali ang itabo. For God so loved the world. Now, mao na yung first point mga isunan. Ang good farmer mga isunan, willing kang mutek-rest. Let's imagine gibuhat sa Father. Kinsa ba'y amahan dire? Kita amahan naman ta. Nang musubot ka, maghamar ang atong maunawang ka. Let's imagine. Si Ate Gumina, daghan mo rin siyang anak. Bilang ko anak ni Mote, ano? Tulo. Sorry, pinagtulo. Tulo ka rin na yung anak. Grabe ang kamingaw. Halos di matulog. Ano naman? Let's imagine ang bugma sa inahan. Sa anak. Pero dibuhat sa father nato. Ang dibuhat sa atong amahan. Ang iyang bugma makaisulan. Gihatag ang mama o anak. Are you with me? Ang inahan mo nga, ako nabati ginanako sa una, kabulog naman ang pinili sa akong mama. Ako na ginanabati ka, anak si Tunod, o mabilanta na galit, mas nirindi na ito dahil mo si Mana. Paminaw na kung suyupo na kung dayang kilala. Hindi man pwede. Pero nga naman nga ito ng mabati, hugman na ito sa kumanak. Pero napamutala, yun sa limo ang pag-iupang Ginoo. Yun sa nato pagmahal ang Ginoo. Ang pagtulalagan. Determinado matang padayon. Determinado matang lahutay. Pagsulay ba? Krisis ba? Gubat pa? Praise the Lord! Hallelujah! Amen! Mupadayon ta. Apan wala kini magagamot diha kanila busa dili sila mo labutan. So kung di mo gamot, di ka labutan. Kung mabati na galit ka ani, mura bakit maudyan mo na itong pangalagad, kinalan makasabot ka anak. Ano yun? Kinalan mamalandong ka. Muna suri wali ni Pastor, wala pa yung gamot. Lord, tabangin ko Ginoo, diha halin pa siya. Kaya bitaw nakita si Ginoo na lahat yung tabang niya. Ngano ang Israelites, bisan kayo kay ulo, bulayagon, pagulbulan,
gitugutan sa Ginoo pagsulay. Tungod na gipod silang pagkagay puno. Pero paminaw, pag cry out na po ng Israelites, grabe yung kasimbasan sa Ginoo. Amen. Our Bible. From Genesis, Exodus, from Genesis, mag-Exodus to Numbers. Kung cry out na po ang mga Israelites, paminawon yun sila sa Ginoo. Because God is love. Ito lang tatapos. Gumba ang Ginoo. So kung di na mo gamot, di na kalawang tayo. So kung mubali na kaanay mo naman, lagi naman kayo kuwi pastor. Undang na sa simba pastor, pangalakan. Tignan na di kaster, pamalandong sa kadlaw. Amen. Bakit? Kapag damay na lang kulang, gamot na lagi na. Ang grasya sa Ginoo may makasustina. Amen. Hallelujah. Apan wala kini makagamot diya kanina po sa dili sila mamatay. Sa pag-abot sa mga kalistanan o mga pagluto tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Tungod daw sa mensahe, mubiya dayon sila. O, yung si pastor, pag mga lagad, panalinginan, pagsulay man na gini, may pagtinalang mga lagad. Ang himong rason ang wali pa, ang ulo pa sa Diyos. Lord, nag-ingon man ka, kinsa ba nakasulay na ito? Lord, ingon ka Ginoo, mali mo na. Exhort, yung lumalang ko kanunay, na perfect na Ginoo. Amen. Kung na pagsulay ito sa Ginoo, perfect na plano. Amen? Perfect ang plano sa Ginoo. Kinsa ba'y nasayod nato kung isulayan ka karon? Diyan day sa unahan, mauna day na ang imong breakthrough. Amen? Kinsa'y gusto ang breakthrough sa Ginoo? Hapit na ang imong breakthrough. Dawat na lang pag-igsunan. Hapit na ang breakthrough. Hallelujah. Kalistanan upang paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. O ang pili nga nahulog sa dapit sa mga tunukon, na sagbot, sama sa mga tao na nagadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka, bahin ni init kinabuya, o ang bumba, alang sa mga bahandi, may paligbabaw, kaysa mensahe, may balik ang Ginoo. Buhay papunta. Amen? Buhay papunta. Di balik pagpangalagad dili kini kontraktual or sitaw ka na kontrata. Lord, 10 years na may ko Ginoo, okay na may tingalit ko Lord. Intras buhay ata mga lagad isyo. Amen. So naitabo dili magkaigsunan. Hallelujah. Gabi mga pagsulay. Bisan ang kabalaka. Bahin hindi kinabuya. O ang buma alang sa bahandi may patigbabaw. Laon sa imo pasabot, buma diya sa bahandi. Ay ito, tinuod mo ng mangandoy ta, amen? Tinuod mo ng mangandoy ta, tinuod mo ng natay gusto may tabo. Pero we need to be wise enough how to serve God accordingly. Amen. In the basis of His principle, in the basis of God's wisdom and understanding. Dili lang sa tanang panahon atong pagsabot na pagpangalagan sa Ginoo mo kaigsunan, instead na mo-reveal kanimo ang imong tawhalong pangandoy, apan mo-reveal hinuon ang imong pangandoy na unsaon magaling sa Ginoo. Unsaon na ko nga magpuslan ko sa Ginoo. Isinasay lang sa nang imong dagang pangandoy. Pangandoy, unsaon ka nga makaampo na ko? Napadalang pangandoy? Mangandoy ka, unsaon ka ba nga makakandak ng Bible study? Muli nindot ng pangandoy. Nakita grabe na makapangandoy, nga makakuha na tagdagan, makatrabaho taglindot. Okay man siya. Pero makaigsunan, ang prinsipyo na sa Bible is to seek the kingdom.
and His righteousness, and all these things, kada nga prinsipyo mga kaigsunan, prinsipyo din na sa Diyos. Amen? Prinsipyo din na sa Diyos. So, ang atong gugma sa Diyos, unsaon ka no nga, unsa ba? Madibilot ang imong talent, madibilot imong passion, tanawa daw imong kagalingon. Pwede magkamanamin. Ano ba na wala kay passion sa kalap? Nga lagi na silang pastor, silang brad, si sister, grabe man, magbali man yun, mo-share man yun, magpay-study man yun. Kung na ang makaigsunan, kung na ang Holy Spirit, lahat kay Holy Spirit. Usa na, walay labaw na to, walay superior ani. Kung kabalo ko mo pay-study, dapat ikaw kung kabalo. Asa man ko nagsugod, pagkataon na ko day, kabalo na din ko pay-study. Pagkapun agin ako, kabalo na din ko pay-study, bakit ko kabalo sa na Matthew? Arinig mo? Parehas sa tantanan, kaso lang, wag ka nang andoy. Sakit o basang sakita. Walang ka nang andoy. So, kayo ka, unfair na kayo, no? Unfair na kayo. Ang ako may panganay, mga ako nagpasayang sa tulog, kasi yung magtutulog. Grabe hindi ako panganay. Gusto na magtutulog na itong March, oy. Kaya nagkaabi na March sa doon. Kaya ano man, kaya kung di ka mo gamot, di ka kalahutay. Amen? Di ka kalahutay. Kanya ang kusente din si may tabo, mabalaka pilit ka. Unsa pag ilayo ni tabo, gawas ka na balaka ka. Ang sige ni mong nanamon, ang imo na rin pangaluin. Saan ka no? Ma-prostrate ka sa imong pangaluin. Ma-prostrate ka mga isun. Isun, ang Diyos, dili ko isun ang pagtubag sa imong pangaluin. Dili ko isun, amen? Kaso lang mga isunan, naatay mga pagkulang sa Diyos. Kulang ang atong desire. Pangandoy! Na Lord, gamit ako, Ginoo. Di rin ba necessary nito na haduka ko na ng pastor, uy, ginita gamit ako, ako na mamastor. Di rin ba necessary nito na gamit ako, mamastor na ka. Di man tarang pastor. Are you with me? Ang point niya mag-aigsunan, magamit ka, kanangin sa Ginoo na Great Commission. Are you with me? Amen? Sa una, hilig ka, anak, sa gitawag din ng mga marites o marisol. How about karon balak inyong kanilang marites? Basta kayo nag-share ka sa word. Ang gitabi nato, gumpa sa Diyos. Amen? Kung sa itong gitabi, ignore ko kayo mga bagay. Brad, sister, itabi ang pulong sa Diyos. Itabi ang pulong sa Diyos. Muna itabi na to, pinaka-basic lang. Brad, sister, imahal kang ayos sa Diyos. Ay kalimot sa Diyos. Simple na lang. Mag-exulan ko, dunod na. Ngayon ato ng buhaton, i-practice na ito mag-exulan. Kay mo na pagkaon na to to do the will of the Lord. Inang gumigat, di na kita mabuhay pagkaon. Amen? Di na mabuhay pagkaon si Jesus. Ang atong pagkaon, mga pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako o paghuman sa buluhaton kayang gipabuhat ko. Wala pa ka naman sa buluhaton. Amen? Padayon, nahutay. Hallelujah! Praise the Lord. Now, verse 23. O ang bini na napugas dito sa maayong yuta sama sa mga tao na nakadungog o nakasabot sa mensahe, mamunga sila tag 100, ang uban tag 60 o ang uban tag 90. Amen. Ay bunga. Amen. Well, sa ministeryo, kung daduna to miss sa ministerial works, as being a pastor. Pastor is a gift of God. Amen. It's one of the highest calling. Pastor, evangelist, apostles, prophets, and teachers. So, no wonder makaisunan na mga ministry sa mga Nagsaysinta. Nag 100.
Ay hindi po. Amen? At least, bunga ni sa tawag sa Ginoo. Dili lang kay pastor na mga, apil ka, maiyak na nimo, pila na kabuok imong ipadawat sa Ginoo. Pila na kabuok, nabunagin, pinagin nimo. Ano yun, men? Specific tayo, son. Gusto sa Ginoo mamunga ka. Kung unsay sikreto ng mamunga ka, una-una, matupadre, pili nga napugas, nga imong nasabtan. Ang problema diya kuha na ito isabtan. Nga naman, kung saan mo pag-relay, kung saan mo pag-subisawan mo, ang kakasabot. Mga bitaw nga na ay Holy Spirit, pinutabang nato sa pagsabot. O ang good news karon, kung atong ni nasabtan, atong ni pinasipasik, kay naamatay pagandoy, nag-desire man ta na magamit sa Ginoo, muna diha magsugod ng mabuhay. Amen. Imo ba may imagine, pastor, murag mga 100 na siguro. Gikan ko, pastor, na born again. Kapangutan na karon, kanusaan nagsugod, na ikaw nagsugod na kag-share. Ha? Pila ka ba katuig? Like for example, 20 na katuig, pagka-born again. Pangutan mo, kanusaan na mga sugod na share sa word of God, sister, na nakapadawat na ka. Nakakot ko yung pastor. Kabalo ka doon para ba ni Jesus? Nawag siya na mga na mga talents. In other words, na mga bahan na ipipil sa Ginoo. Ang concern sa agalon niya, ang ilang ginansya. Ayun yun. Ang uban, nag-ginansya, nag-times 2 ang ilang ginansya, mingon ang ilang galon. Welcome, my good and faithful servant. Ang isa, ngay kahadlok siya magalon. Hadlok siya magansi. Kaya lang itaguan. Yung nauna niya, at least na lang, pagbalik sa mga galon, at least naaragyan ang nagbipihan. Kahadlok pa sa magansi. Hirong tuloy mga iksuran, na ini na kingdom business na ginawa, why don't see ani? As long as imong i-work out. Ikaw rin may nagunahuna, masig ko tuo, masig ko yan mauni. Ayaw magunahuna, kaya dito imong trabaho. Trabaho sa Diyos, sulti lang, kaya Diyos may mamungan. O bakit ito, ginawat? Di ba na makapatay mo? Ayan! Ano rin luhap? Tukol din anak ka nag-share ka sa word of God, paminaw ni mo, urag dili, sensitibo. Ayaw, tugsa. Amen! So, naitabo mo kayo sa agalon, naaragin ang imong bipiyal na kabalo mang tunga, muani na yapon ka. Kaya ino man ang tanan. Bisan wala nagtanong muani na yapon ka. It's on. Kung sa dibati siya agalon, wala na-meet ang expectation sa agalon. Nagunaw na yung agalon niya, at least kaya isa ang bipiyal, mamunga po ni isa. Pero wak man yun. Kung sa inyo siya agalon, di pa gimaraon siya. Kuno na ang mag-eksunan, wala gali sa ibuto na wala gali sa sala na kining brutal na sala. Wala yun. Napagali sa handok. Yan ang yung kitagawan. Pero kay wakman sa namunga, nasuko niya magagawa. Sa ito pa di ay, kung isa lang, okay na sa Diyos. Unsaw na lang kung wala. Nadamagay na nila sa Ginoo. Sa una galit, pating-pating patad, dagang kitag madalang barkada. Pero karon, dili necessary dahil mo simbahan. Ayaw pugsa, ayaw dala. Ang intensyon mo, dili tumod kay dahil mo simbahan. Kay dili man ipang-reliyon ato, pag-Ginoo ka langit. Amen? Bisan asa ka makadto, i-share ang dugma sa Ginoo. Amen? Kung imo siyang mabuan, that's good. Kaya ang nakabalo nga namunga na, hindi nang kita ang Diyos na bangsutan. Amen? Importante nga nagbuhat na sumalas sa nabubuto sa Diyos kay maunay iyon na pagkaon na muhatod ka nato sa pinabuhi ngayon at ang pagkaon. Ano yung ka